Lakip man ang ilang negosyo sa temporaryong nasirado. Epekto sa COVID-19 apan tungod usab sa maong krisis, nakabarog sila pagbalik sa nakatabang pa sa uban o sa publiko pinagi sa pagbaligya og mga utanon online. Anang report ni Femari Dumabok. Nagsugod ang magtiayong Ernie og Gigi sa ilang online nga pagpamaligya sa mga utanon nitong Biyernes lang. Ang Eco Garden ug sa tulo pa lang kaadlaw moabot na sa kapin 400 ka mga netizens ang gusto mo palit og magpa-deliver sa ilang mga baligya. Kay pamaagi nila nga diha sa mga mag-uuma sa Kantipla, Babag ug ubang bukirang barangay sa Dakbayan sa Sugbo mopalit sa mga utanon. Ug sila nausab ang mohatod dinhi sa Dakbayan sa Sugbo, Mandawi, Lapu-Lapu, Talisay ug sa mga lungsod sa Konsolasyon ug Minglanilla. Ang kaniadto nga family consumption ug pagpadala sa mga nanugon nga kaila karon gihimo na nilang negosyo. Nakahuna-huna pod mo inani ko yan, no? Moana sila ba nga? Kamuray nakahuna-huna og inani. Moana niya. Usap maguban pod kanang grateful lang uban. Ansa sa monastery nga farmers dito kay barato daw kay nay mga cancel na nga orders nila ba tungod kay nag-close ang mga restaurants. So mo to nga naka-decide pag una ato ningon rami nga magdala para sa mga kaila basin nay magpadala but Baligya usab nila sa barato nga presyo. Ang 5 ka kanhi trabahante sa napasirang negosyo karon ang nakatrabaho pagbalik diha na sa pagrepack sa mga utanon nga ipang-deliver. Nadugangan pa kini og laing 5 na usab ka mga trabahante sama na lang niining usa ka nataktak si ang gitrabahuan. Nasalamat ko karon kay nasa lang kuya nga ni pa kuan na mo. Ipa extra ko dere naradya pa mi panginabuhi. Sa gingan pamanggani sa atong katiguangan nga sa pagkaon ug utanon. Ang imong kinabuhi malungtaron. Hinungdan nga taliwala din atong gitubang karon nga krisis sa panlawas dala sa COVID-19. Hinungdan nga in demand kaayo kining mga utanon. Kinilo ang pagpamaligya ug minimum 1 ka kilo ang ilang i-deliver sa matag customer. Gisiguro nilang napatuman ang social distancing ug proper hygiene diha sa pagrepack ug pag-deliver. Lakip sa mitabang sa pagripak, ang lolo ni Ernie nga nagsilbi na niyang lingaw, human ni pagawas og mando ang kagamhanan nga nagdili kanilang mga senior citizen nga makalakaw-lakaw gawas ilang panimay. Kahit wala naman, basta makakain lang pwede na. Hindi lang mawagtangan siguro paglaom, ma'am. Kay, siguro na may Ginoo. Kay kung sa atong kaugalingon lang kuan murag di man nato. Mabisag bright siguro ka kung walay Ginoo mo tabang nimo murag di man ka ma-successful gyapon siguro. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok, Balitang Bisdak.